Hala, nakainomdum ko sa galon ba? Dugay naman tuwa giuli sa kong tiyo. Ay, tawagan ako akong anak bi, ipakuha na ko. Uy, na may nanawag. Ay, si mama di ay. Ako ning tubanggon be. Hello, nak. Hello ma. Oo, unsa man ma? Kuha ara gud tong galon, tuwa sa imong tiyo. O ma, akong kuhaon ng galon ma. Kay dugay na to niyang wa giuli. Sige ma. Sige. Hala, naa ba kaya aroy tao ila tiyo, no? At tuon ako, bi. Lah, Oh no! isa man yung bata. Walang po gani. Patong man sa balay, nagor ni Toyo bata. Isa man yung bata. Ano sa kanyang anak? Tiyo! Ingon say mama, kuhaon daw niyang galon. Uy, day! Anak mo kang Glinda, no? What? Lah, nakuha na gud mo bod. Ikugos pa man tika sa una. Pero pati naman nakuha di mo. Isa man nag-eskwela ka? O tiyo, college na ko tiyo. Ah, ano sa may kuhaon mo? Galon cho. Ay!